Nahanay mga langop nga ginagmay sa ilalom. Pero mga ginagmay ra ni sila nga kuan. Butang nga pang suklip sa hapon. Ang bahag dali. Ito langop nga gagmay lang. Ang lungyab. Si pula. Ada. Uy, langob ba nini? Basta. Langob ba? Tapos pa, kuhan sa unahan o. Hindi ba gisan sa hapon pula? Basta niya. Gipintalan. Ito pula o? Ay, pintal. Anya John, kinaihan pa na. Sindo. Ay, pula. Pula. Bato ba? Oo. Di na ni kinaihan. Nga ka lang gibuak na bato. Kinaiyahan pa na. Kinailahan na. Maraming salamat mga kapitko. Shout out Sister Joyce Supra Mulvera.